Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe og mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tawo, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya, og misinggit, siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga muabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man diay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili! Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili! Mitubag siya. Ug sila miingon. Kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka. Aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo, may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, pinaagi sa mga pulong ni propeta Isayas. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw dili mo ang Mesiyas o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag. Ako nagbunyag pinaagi sa tubig,
Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hilhi. Muabot siya sunod kanako. Apan ako dili takos. Bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Bitanya, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon. Ana ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako. Apan labaw siya kanako. Kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makaila kun kinsa siya. Apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makaila kun kinsa siya. Apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig miingon kanako. Makita mo ang espiritu nga mukunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampate og mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, Anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya ni ini og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus, og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila. Unsa may inyong gipangita? Sila mitubag. Rabi, nga sa ato pa, magtutudlo. Hain ka man magpuyo. Dali kamo, og tanawa ninyo. Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya, og nakita nila ang iyang gipuy-an, og nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan og mikuyog kang Jesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayo ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon og giingnan, nakita na mo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Mitutok si Jesus kaniya ug miingon. Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nagsipas. Nga sa ato pa, Pedro. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya, Kuyog ka na ko. Si Felipe taga Bitsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro.
Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan. Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo bagod, nagikan sa Nazaret? Nangutana si Natanael. Dali diri, ug tanawa. Mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita, ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, so wala ka patawgan ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Diyos. Ikaw ang hari sa Israel. Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera. Makakita ka unyag mas kahibulungan paniini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Diyos nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Juan Kapitulo 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea. Og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babay, unsa may labot na to ni ana? Wala pa mo abot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo, may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo, ug tungod niini, dito'y gibutang nga unom katadyawang bato nga sudlanan ug tubig. Ang matag-usa, kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, unanin yung tubig ang mga tadyaw. Og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, pagkabo nining tubiga, og dadangad to sa nagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi ingikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabu sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og giingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita. Anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo? Apan nga nung karon pa manimo idalit ang labing maayong bino.
Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto, gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Humani ini si Jesus ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki ingon man ang iyang mga tinunan nangadto sa Kapernaum ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigong nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta. O gilintuwad ang ilang mga lamesa. O iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinunan nga ang kasulatan nag-ingon. Ang akong pagmahal sa imong balay, O Diyos, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag. Gub-an ninyo kini maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya. Kining templo ha, gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini ug pituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala musalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag ni Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ini ana, miadto siya kang Jesus og miingon kaniya. Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag. Sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag. Sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matao siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab.
ug ang gianak sa Espiritu, Espiritu usab. Ayaw ikay bulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mo hurus, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghurus niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa Espiritu. Unsaon man pagkahimo niini? Wala ka ba mahibalo niini, nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuos akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pay nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisan ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag kay daotan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og daotan dili gusto sa kahayag ug dili muduol niini kay dili siya buot nga babutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Umaniini si Jesus ug ang iyang mga tinunan nangadto sa lalawigan sa Hudiya. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa inon nga dili layo sa Salem kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niyatong higayuna, si Juan wala pa bilanggua. May mga tinunaan ni Juan na nakiglalis sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa, miadto sila kang Juan og miingon. Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag. Walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo may akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya og malipay siya inigkabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod. Siya ngagikan sa langit labaw sa tanan. Siya ngagikan sa yuta yutanon og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutanon. Siya ngagikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak og itugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Under God's punishment. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang.
Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Hudiya ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga muagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samaryanhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako?" Ang babae mitubag, "Hudyo ka og ako Samaryanhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samaryanhon, wala may panagsandurotay. Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Diyos, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, o hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sir, wala kay timba og lawang mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan na si Jacob, og siya og ang iyang mga anak ingon man ang makayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhaon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ko uhaon, og dili na usab ako moani sa pagkalos. Lakaw, tawga ang imong bana og balik nganhi. Wala ako'y bana? Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay lima ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samaryanhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nagingon nga kinahanglan sa Jerusalem gyud simbahon ang Dios. Babay, tuohi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samaryanhon, wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo, nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana, nga ang matuod nga magsisimba, magsimba sa Amahan diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu. Ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Nasayod ako nga moan ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Ako nga nakigsulti kanimo, mausiya. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babaye kun unsay iyang gusto, o nangutana kang Jesus nga no nakigsulti siya sa babaye. Unya, gibiyaan sa babaye ang iyang banga og mibalik siya sa lungsod og giingnan niya ang mga tawo. Dali ka mo og tan-awon ninyong tawo nga misulti kanako sa tanan nga ako nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod og nangadto kang Jesus. Niatong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus. Rabi, kauna! Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayre. Busa, ang mga tinun-an nagpangutan anay. May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo? Mga upat pa kabulan una mabut ang tingani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga ug husto nang anihon. Ang nag-ani, makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani.
gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoi. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samaryanhon ni atong lungsura nanuo kang Hesus. Kay ang babayi miingon man, "Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat." Busa sa pag-abot sa mga Samaryanhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila. Ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babay. "Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti kun dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayod ang manuluwas sa kalibutan." Tapos sa duha ka adlaw, miadto si Hesus sa Galilea kay siya mismo nag-ingon, "Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod." Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo ug nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto, may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Kapernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto siya sa Kapernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, "Wala gayud kaninyo mutuo kanako gawas kun makakita kamog mga milagro." "Sir, kuyog na intawon ka nako. Sa dili pa mamatay ang akong anak." Si Jesus mitubag kaniya, "Lakaw na. Kay ang imong anak naayo na." Mituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug may pauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak. O sila mitubag, "Gahapon sa alauna, gihuwasan siya sa hilana." Unya, nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay, mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea, gikan sa Judea. Humani ini, miadto si Jesus sa Jerusalem, alang sa usa ka kasaulogan sa mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may lima kapasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og didto'y tao nga nasakit sulod sa 38 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutana niya ang tao, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir,
walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Ug samtang malimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna na lain nga makauna kanako dito. Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dada ang imong higdaan ug lakaw." Og diha-diha, naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudeyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdan. Giingnan ako sa tawo nga nagayo kanako. Dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kun kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo, hitaguan ni Jesus ang tao didto sa templo og miingon si Jesus kaniya, "Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab." Tungod niini, misamot hinoon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak. Ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit na katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak, sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa kong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing tayong. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na muabot ang panahon, o gani miabot na. Nga ang mga patay, makabati sa tingog sa anak sa Dios, o mabuhi ang mamati niini. Sama, nga ang amahan mo ang tinubdan sa kinabuhi. Gitugot usab niya, nga ang iyang anak, mahimong tinubdan sa kinabuhi.
ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon, nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog, ug manggula sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo ug bisan unsa sumala sa kong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kung magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuuran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, ug wala ninyo makita ang iyang nawong. Busa ang iyang mga pulong wala magpapiling diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako makinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kung may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao. Apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa kong gisulti? Juan Kapitulo 6. Human ni ini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban ang iya mga tinun-an ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulogan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, niingon siya kang Filipe. Asa man kita magkapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag, bisan pagmupalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka dinaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana.
Usa sa iya mga tinunan nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada ug duha ka isda. Apan magunsa man kini alang niining dagang tao? Si Jesus miingon kanila. Palingkura ang mga tao. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios. Og giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, niingon siya sa iyang mga tinunan. Hipusan ninyo ang mga salin. Aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada, nagikaon sa mga tao, og nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila. Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan og nanakay silag sakayan. Unya nanabok ngadto sa Kapernaum. Nagabii na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 kilometro. Sa diha nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig. Og nagkaduol sa sakayan. Busa, nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila. Ayaw kamo kahadlok! Kay ako kini! Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangup. Og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iya mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias
nga nanunggo duol sa dapit, diin ang mga tao mikaon sa pan, tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala dito si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kano sa ka pa mahiabot din he?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaunman kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga amahan." Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Unsa mang milagrohang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himoon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay ni ining maong pan." Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw." Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya, kay miingon man siya, "Ako ang paan nga gikan sa langit." Miingon sila, "Dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit." He came down from heaven. Si Jesus mitubag, "Ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako. Mao'y mo paduol kaniya nga ari kanako. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay.
ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini ug mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus niingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod, mao ang matuod na pagkaon, ug ang akong dugo, mao ang matuod na ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, magpabilin din hikanako, ug ako, diha kaniya. Ang buhing amahan, mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya, buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa, maukini ang pan, nga mianhigikan sa langit. Dili kinisama sa pan, nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan, mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinaguga sa Kapernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog ni ini ug miingon, lisod kaayong dawaton kini pagtulunana. Kisabay makasabot ni ini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin ni ini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod ni ini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya, ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapainan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili kuman kamong napulo og duha? Apaniyawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas, bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Human ni ini, nilibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea, kay ang kadakuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag, busa ang mga igsuong lalaki ni Jesus miingon kaniya, biya dinhi, ug lakaw ngadto sa Hudea aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man ni ining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsuon, wala mutuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, ang tanang panahon, husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon, wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo. Apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan ni ini. Padayon kamo ngadto sa kasaulugan. Dili ako moadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila, og mipabilin usa siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadakuan sa mga Hudiyo nangita kaniya dito sa kasaulugan. Nangutana sila, hain man siya! Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon, maayos niyang tao! Ang uban usab miingon, dili ka na tinood! Iyahinong gilimbungan ang mga tao!
apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo og miingon sila. Giunsa man niining tawhana pagkahibalo og daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Ang akong gitudlo, dili gikan kanako, kun dili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios, mahibalo kun ang akong gitudlo gikan ba sa Dios. O nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot? Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag. Giwaan ka! Kay kinsa ba'y nagtinguha pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag. Usa lamang ka milagro ang akong gihimo. Ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod og dili si Moises ang naguna niini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw ipapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon. Dili ba maukini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog na tingog, miingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako? Ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako, matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya. Ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya. Apan walay nakahimo niini kay wala pa man muabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao didto mituo kaniya og miingon. Inigabot sa Mesiyas, paghimo ba kaha siyag mas daghan pang milagro kaysa nahimo ni ining tawhana? Ang mga Pariseo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay ni ining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila og ang mga kadagkuan sa mga pari, nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon. Ug unya mubalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako, apan dili ako ninyo makit-an. Kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Asa man siya muadto nga dili man kita makakita kaniya? Muadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego? Diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarug si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga matuo kanako, mudagayday gikan sayang kasing-kasing sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag og ginabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini mao ang espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao didto ang nakadungog kaniya nga misulti niini og miingon sila, kining tawhana mao gayud ang propeta. Ang uban miingon,
siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matao siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa, nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat ni ini. Ang mga gwardiya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardiya. Nganong wala man ninyo siya dat ang anhi? Sila mitubag. Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga pariseo nangutana kanila. May usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka parisiyo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga parisiyo nga nakigkita kang Jesus kaniadto, miingon kanila. Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag. Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Unya ang tanan na mauli. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pariseo nagdalag usa ka babay nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus. Magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon usa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Og samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, mao'y paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iahay silag pamahawa og naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhat ug miingon kaniya. Hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya. Kun mao kana, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw! Ugayaw na pagpakasala. Unya, si Jesus miingon na usab sa mga pariseo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit. Kung dili, makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga pariseo miingon kaniya. Nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon, o ang imong gisulti dili madawat.
si Jesus mitubag. Isang tuod nagsaksi ako bahin sa kong kaugalingon. Ang akong gisulti tinuod. Kay nasayod man ako diin ako gikan, ug asa ako padulong. Apan kamu wala masayod diin ako gikan, ug asa ako paingon. Kamu naghukom sa tawhanong paagi. Apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kung maghukom ako, husto gayud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom, kung dili ako ug ang akong amahan na nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kung duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, ug ang akong amahan nga nagpadala kanako, nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila. Hain man di ay ang imong amahan. Wala ka mo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Unya miingon usab si Jesus kanila. Mulakaw ako ug mangita kamo kanako. Apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-inganay. Maghikog baka ni siya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto siyang adtuan. Si Jesus mitubag. Kamu tagadinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamu tagadinhi sa kalibutan, apan ako dili tagadinhi. Gisultihan ko kamu nga mga matay kamu diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kung dili kamu mutuo nga ako mao. Sila nangutana kaniya. Kinsa ka ba diay? Si Jesus mitubag. Ang gitugaan ko na kaninyo, sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako. Ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, mo'y isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot na nagsulti siya kanila na tungod sa amahan. Busa, miingon si Jesus kanila. Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao. Ug unya, masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamu akong mga tinunan. Mahibalo kamu sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag. Mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pa gayod kami maulipo ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton ug kagawasan? Si Jesus miingon kanila. Sultihan ko kamu, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamu nga mga tao nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamu ni Abraham. Apan nagtinguha kamu sa pagpatay kanako, kay dili man kamu mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan. Apan nagbuhat kamu sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya. Si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag. Dili kami mga anak sa gawas. Usare among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila. Kun ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios. Ug karon ako ani adinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot. Kun dili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini, mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan.
mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Kun mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakun man siya ug amahan sa tanang bakak. Dili ka mamutuo kanako, kay nagsulti man ako sa kamatuuran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuuran, nganong dili man ka mamutuo kanako? Ang iya sa Dios, mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Jesus. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka sa Marianon o giyawaan? Si Jesus mitubag. Wala ako yawai. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan. Apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako, ug siya ang maghukom. Sultihan ko kamo. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya. Karon, natino na gayud namo, nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw kapag ang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Jesus mitubag. Kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon, nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kaniya. Kung muingon ako, nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagduman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini, ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya. Wala pa gani kay 50 katuig unya, nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag. Sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus. Apan mitago siya ug mibiya sa templo. Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya. Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag. Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala, o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta, aron ang gahom sa Dios. Ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan. Ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya, gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao
o giingnan. Lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloam. Kini nga lana, nagkahulugan o pinadala. Busa, milakaw ang tao, og nang hilamos, og unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan og ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana. Dili ba maukini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? May miingon? Mao kana siya! Apan ang uban miingon? Dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw. Sila nangutana kaniya. Ano makakita ka naman? Siya mitubag. Ang tao nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug ingnan ako. Lakaw ngadto sa Siloam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nanghilamos. Unya nakakita na ako. Sila nangutana. Hay naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata og unya nang hilamos ako og karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini? Og nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta, kung tinuod kini unsa may imo ikasulti, may tungod ka niya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mutuo nga siya buta ka ni Addo, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao o gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pakahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak, og tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod, nganong makakita na siya karon? Og kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya, kay butan naman siya, og makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, but-an naman na siya, pangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan, isulti ang matuod atubangan sa Dios, nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung nakasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala pa mumutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og giinsulto siya sa mga Pariseo, ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin niya itong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag,
kahibulungan. Kamu wala masayod kung tagadiin siya apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayod igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana na dili paggikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag. Nataw ka o nagtubo diha sa sala o karun magpaluma-luma kag tudlo ka namo? O gihingin lang nila siya gikan sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo, gihingin lang nila gikan sa sinaguga. Unya nakit-an niya ang maong tao o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tugani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Nakakita na ikaw kaniya. Og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon og miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Mianhi ako nining kalibutana aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini. Ug sila nangutana kaniya, buta ba dai usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamo isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa sad-an kamo. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukat-kat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kun atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako, maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay, alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay, ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lobo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero, tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero, nakaila kanako sama nga ang amahan. Nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dad-un usab sila nganhi, ug mamati sila sa akong tingog. Ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi. Aron madawat ko kini pagbalik, walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod ni ining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon,
giyawaan siya, nabuang siya, nga nung mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon. Ang tao nga giyawaan dili makasultig sama ni ini. Saon man sa usa kayawa pag-ayo sa mga buta, aron sila makakita. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad dito sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto, og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon dito sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon. Kanus amo man gayod kami sultihi sa klaro? Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Unya ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila. Ipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tao mitubag. Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kun dili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, panagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag. Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios. Ug ang kasulatan dili man gayod masayo. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuohin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab punta nila si Jesus, apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan, wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. Og didto, daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus. Juan, Kapitulo 11. May usa ka tao nga nasakit. Ginganlan siyag Lazaro nga taga Bitania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria og si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo, o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria o si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus ni ini, miingon siya, dili siya mamatay ni ining sakita. Nahitabo kini, aron kapasidunggan ang Dios, o pinaagi ni ini, kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Hudea. Ang mga tinun-an mitubag,
Magtutudlo! Dili padugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mubalik ka man dito? Si Jesus miingon. May napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tao nga maglakaw sa adlaw dako. Dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus og midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro, natulog. Apan mo adto ako, aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinunan mitubag. Kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayos siya. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og naturala nga pagkatulog. Busa, gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya. Aron mo tuo kamo. At tuon ta siya. Si Tomas, nagginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinunan. Manguyog kitang tanan sa magtutudlo. Aron mo hatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Bitanya mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus. Kung dinigaw pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsoon. Ginoon, nasayon ako nga bisan karon makatay ang Diyos kanimo bisagon sa imong pangayon. Mabanhaw ang imong igsoon. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ako mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag. Oo, Ginoo, mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos na gisaad nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, gibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan. Aniya ang magtutudlo, ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali pagula. Abi nila ug muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon. Ginoo, kung dinay ka pa lamang, dili unta mo matay ang akong igsuon. My brother would not have died. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain mang lugngan na ninyo siya gibutang. Dali nga riyong tanaw, Ginoo. Og mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon. Tanawa! Pagkat ako gayod siyang pagigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon. Dili ba giayo man niya ang buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang pagbati ni Jesus og miadto siya sa lugnganan. Usa kini kalangop ug ang pultahan niini gialihag bato. Uhaan ninyo ang bato. Ginoo,
Baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw, sulod sa lubnganan. Wala ko ba ikaw sultihi, nga kun mo tuo ka, makita mo ang himaya sa Diyos. Og ilang gikuha ang bato. Unya, mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Aba nagsulti ako niini tungod ni ining mga tao nga ani adinhi. Aron sila motuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Og human niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro! Gula nga rin! Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil. Og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya og palakta. Daghan sa mga tao na miduaw kang Maria og nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadakuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, Unsa may atong buhaton nga kini tawhana naghimo magdaghang milagro? Kun pasagdan ta siya, ang tanan mo tuo kaniya. Unya mangani ang kadakuang Romanhon ug kunobon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag kay Vas, ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon, Way hibang kaagan! Wala ba ka mo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tao ang mamatay alang sa katawan kaysa malaglag at tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga, nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo. Og dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niya tung adlawa, ang kadakuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Hudiya. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa Kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinunan. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini, aron madakop nila siya. Juan Kapitulo 12. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Bitanya, diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro.
Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsay Nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus og unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinon ibaligya kining maong pahumot og tulo ka gatos ka dinaryo, aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, basag di siya. Ug ayaw idili kaniya ang pagtaganan niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban. Apan ako, dili kanunay ang uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus dito sa Bitanya. Busa, nangadto sila didto, dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod ni ini, ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya, daghan sa mga Hudiyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang bagang panun sa mga tao na mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa, nanguha silag mga palwa sa palmera ug nanggula aron pagsugat kaniya ug naninggit. Lanlay ko ng Dios, mulaan siya na miangi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Si Jesus mikuha og nating asno og mikabayo niini, sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Siyon. Ania ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini niadtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tao nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tao kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo? Wala gayon kita'y mahimo. Tanawa, ang tanan misunod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Filipe nga taga Bitsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kami magkikita kang Jesus. Busa, miadto si Filipe og misugilon kang Andres og silang duha nangadto kang Jesus og ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa kalugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud kalugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ni ining kalibutana, magpatunhay ni ini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kunhain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako.
Nabalaka ako, ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, Amahan, ayaw ipadangat ka nako kining takna. Dili, kay ang hinungdan sa kong pag-anhi, mao ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Ipasidunggan ko na kini, o pasidunggan ko kini pag-usap. Ang mga tao nga nagtindog dito, nakadungog sa tingog, ug miingon sila. Midalugdog man! Ang uban miingon, may anghel na misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, kining tinguga, gipadungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. Karon mao ang panahon, nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutan na. Ug kun iisa na ako, gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao, nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa, nganong miingon ka man nga ang anak sa tao, kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag, ang kahayag maguban kaninyo. Samubo na lang nga panahon. Busa, lakaw kamo. Samtang uban pa kaninyo ang kahayag. Aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit, wala mahibalo, asa siya padulong. Busa, tuohin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katauhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya og bitago. Bisan tuod nabuhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila mutuo kaniya. Aron matuman ang gisulti ni Propeta Isayas. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw, ug kinsabay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Wala sila makatuo niini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isayas. Gibutaan sila sa Dios o gitakpan ang ilang salabutan, aron ang ilang mga mata dili makakita, o ang ilang mga salabutan dili makasabot, ug dili sila muari kanako aron akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isayas kay nakita man niya ang himaya ni Jesus ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini, daghang kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo, wala sila magpaila niini aron dili sila palagputon gikan sa sinaguga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Unya, si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako, ingon nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe, ug dili magtuman niini, dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kun dili aron pagluwas niini. Adunay mo silot niadtong magsalikway kanako, ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang Amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Ug nasayod ako, ngangyang sugo, naghatag o kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Juan, Kapitulo 13. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya niining kalibutana o pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadto mga iya nga ania sa kalibutan,
o gigugman niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Niadtong taknaa, gitisok na sayawa ngadto sa huna-huna ni Judas, nga anak ni Simon Iscariote, ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa, mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siya og tuwalya. Unya, naghuwad siya og tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba daing akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa kong gibuhat. Apan makasabot ka raon niya." Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo, hinlo na. Og dili kinahanglan nga manghugas pa gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan, hinlo na. Gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang mabudhi kaniya, busa miingon siya, "Kamong tanan, hinlo na. Gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, og mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa kung gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kung magtutudlo, o Ginoo, o husto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, o walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa kong gipili, apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini, sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako." Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, "Sultihan ko kamo.
nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinunan og nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinunan nga gimahal ni Jesus, naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro, misinyas kaniya og miingon, "Pangutan na si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot." Busa, ang maong tinunan misampig pag-ayo kang Jesus og nangutana, "Kinsa man siya Ginoo?" "Siya, mao kadtong hatagan ko nining tipik sa pan, human ko kini ikatuslop." Mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan, o gituslob niya kini, o gihatag kang Judas, nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus, "Buhata dayon, ang buot mong buhaton." Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha maipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi-i kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, "Karon ang anak sa tao, gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya, ug kini iyang buhaton dayon." "Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan." "Maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." Si Simon Pedro nangutana kaniya, "Ginoo, asa ka man mo adto?" "Dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan, makaadto karaon niya." "Ginoo, nanong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo." Si Jesus mitubag, "Andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mutuktugaok ang manok. Ilimod muna ako sa makatulo." Og miingon kanila si Jesus, "Ayaw ka mong kaguol. Salig ka mo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan." Apan si Tomas miingon kaniya, "Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan?" Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili mo agi kanako. Karun nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karun, nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala kapag hapon makaila kanako, Felipe.
Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita ka na mo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan, ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan, ania kanako. Kung dili ka mamutuo sa kong gisulti, panuo ka mo kanako, tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan, pinaagi sa anak. Kung mangayo ka mo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kung nahigugma ka mo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan ka mo niyag laing magtatabang, aron makiguban ka ninyo, hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya, kay naguban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo, makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako. Sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang udawat sa ako mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako ah, kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw ka hadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutan. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan ngayang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tigatiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamunga daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga, gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga, gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini.
sa inyong pagpamungadaghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo. Aron kamo man lakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhato nila kaninyo, tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa kumuanhi ug musulti kanila. Apan karon, dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kun wala ko pabuhata ang mga milagro diha kanila nga sukad masukad wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon, kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nagingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Muani ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Juan Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinaguga ug muabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamo sultihin niining mga butanga sa sinugdan kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon nga muadto nako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili, dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana, gisilutan naman. Daghan paunta kayo akong isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran.
dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamuniya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ni ako, kayang ania kanako, iya mang dawaton og isulti kanini. Ang tanan nga iya sa amahan, ako a. Busa, mingon ako, nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya, og isugilon niya kinikaninyo. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinunan, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili na kita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibkan? Sultihan ko kamo. Maghilak kamo ug magbinatay. Apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan ini katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natao ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon, naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay, nga walay makaagaw, gikan kaninyo. Inigabot niya tong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan, aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo, pinaagig mga sambingay. Apan muabot ang panahon nga dili na ako mugamit og mga sambingay. Kung dili, musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niya tong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa kungalan, og ako dili mo ingon, nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang amahan mismo, nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, og mituong nga ako, gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mo biya ako sa kalibutan, ug mubalik sa amahan. Unya, ang iyang mga tinunan miingon kaniya. Karon, yano na gayod ang imong pagsulti, ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon, nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami, nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot, ug karon mauna. Nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo, ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara, kay ang amahan, nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan Kapitulo 17. Human makasulti si Jesus ni ini, mihangad siya sa langit og miingon. Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siya katungod, ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Og kinima o ang kinabuhing dayon. Nga ang mga tao, muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Og karon, nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako, nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako,
ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako, gikan kanimo, ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundi li alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tawo nga ako, imo, ug silang tanan nga imo, ako, ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Ug karon mo anha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Bala ang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo anha ako kanimo, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila sa hingpit tuyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong, busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, samang ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kun dili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Samang ako, dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, samang ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga kanimo, aron maimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako, tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ani kanako, ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila, ug ikaw ani kanako, aron sila mausa ug sa ingon, masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako, atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Ipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. And so that I also may be in them. Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong ni ini, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iya mga tinunan. Niadtong dapita, may usa ka tanaman og misulod ni ini si Jesus og ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita kay si Jesus og ang iyang mga tinunan magadtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, "Kinsa inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazareth." Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila, "Ako." Siya miingon. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako." Miatra sila og nangatumba. Og gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsa inyong gipangita?"
nga taga Nazaret. Sila mitubag, giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga maispada, milanit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, isa ko bang imong espada? Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo o sa ilang kapitan o sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus unang ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caiphas. Si Caiphas mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawana? Dili uy, mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahuna, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling ug kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila na nagbarog libot ni ini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gibangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nga nung nangutana ka paman kanako, mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan, nga nung nakaako kapag sulti ingon ni ini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya, kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nga nung gisagpa mo man ako? Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caiphas nga pangulong pari. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Apan milimod si Pedro, dili oy! Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pari nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalonggan nang utana, dili ba ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab, dili! Ug diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caiphas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala musulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila, unsa may inyong sumbong batok kining kawhana? Sila mitubag, dili unta namo siya dad-on nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila, dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, wala itugot ka namo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo
og gitawag niya si Jesus og gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban, mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagud ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimong ngari ka nako. Unsa ba'y imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian, dili iyan ining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa niining kalibutana. Ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Hari ka ba di ay? Nag-ingon kang hari ako. Tungod niini ako na tao og mianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo, nga mao pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati ka nako. Ha? Kay unsa ba'y kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, nibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo na inyong pangayoon sa panahon sa kasaalugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo na buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya! Si Barabas may among gusto! Si Barabas usa katulisan. Juan Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisulpuban usab nila siya og bisti nga dagtong pula ug nanuor sila kaniya og niingon. Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! Og gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato og miingon sa mga tao. Karong dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon og sa bisti nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Aniya siya. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod na nagsugo nga angay siyang patyon kaysa siya nagpakaanak sa Diyos. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyag kahadlok. Busa nibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag karako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios.
busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo. Masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, "Kun buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador." Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato niingon sa mga Hudiyo, "Aniya ang inyong hari!" Apan sila naninggit sa pagtubag, "Batya siya! Batya! Ilansang siya sa kas!" Si Pilato nangutana kanila, "Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari?" Ang kadakuan sa mga pari bitubag, "Wala kami hari, gawas sa emperador!" Tungod niini, gitugya ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Ug didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og ipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, "Jesus nga taga Nazareth, ang hari sa mga Hudiyo." Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadakuan sa mga pari miingon kang Pilato, "Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kun dili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo." Apan si Pilato mitubag, "Ang nasulat ko, dili ko na ilisan." Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot
ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili na to kinigisiyon. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sakot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinunan. Siya ang imong inahan. Sukad niya ato, gidala sa tinunan si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Human ni ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon. Giuhaw ako. Didto, may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya midoko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balio nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus og unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlawng ipapahulay, kay ang umaabot nga adlawng ipapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus, og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Og may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Human ni ini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi, mikuyog kaniya, dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila, nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 kakilo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam, og duol raman ang lubnganan,
ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. Juan Kapitulo 20. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato na ligid naggikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun haay nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya, namauli ang mga tinun-an. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawa sa lubnganan. Unya, miyuko siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito sa dapit sa uluhan og ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag. Hilam ako nga gikuha ka akong Ginoo. Ug wala akong mahibalo kun haay nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarug didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mo nagkuha kaniya, tugani ako kung haan mo siya ibutang. E kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus, og miingon sa Hebreo. Rabone! Nga sa ato pa, magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus. Ayaw ako gikapa, kay wala pa akong makabalik sa amahan. Addo ay noon ang akong kaigsuonan, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an, nga nakakita siya sa Ginoo, ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlawa, nga maoy unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinun-an ug itrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha,
usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kun makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak og uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus og mitindog sa taliwala nila og miingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Tuo, ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko, ug Diyos ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan katong mutuo, bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Juan Kapitulo 21. Human ni ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita, ingon ni ini, nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, og ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muban kami." Busa, nangadto sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi eh. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa, itaktak nila ang ilang pukot og wala na sila makadaog pagbirani ini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo ka na." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kinaghubo man siya, og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan nga nagdira sa pukot na puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buk isda nga inyong nakuha." Busa mikawa si Simon Pedro ug gibiraniya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, 153 kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri, ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang paan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an
human siya mabanhaw. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga? Siya mitubag? Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. At imana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sa matanon ka pa. Ikaw ra ang nagbakus sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan ini katigulang nanimo. Idupa mo ang imong mga kamot ug lai na ang magbakus alang kanimo. Ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ining tawhana? Si Jesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang ka nako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.